Mayong adlaw na usab, mga isoon di akang Kristo. Usan usab kada kong privilehiyo nga may mong makashare ka ninyo. Aduna ko i-share ka ninyo atong makita sa Luke 10, verse 38 to 42, but ako lang kining isamarize. May tungod kini sa pagbisita ni Jesus sa balay ni Martha ug ni Maria. Si Martha maoy nagprepare sa pagkaon ni Jesus o nila Jesus, while si Maria naminaw sa tiilan ni Jesus while nagtudlo siya. No, napansin ni Martha nga si Maria nagrelax lang habang naminaw kan Jesus. So iyang gi-approach si Jesus aron patabangon si Maria ngadto kaniya. But ang tubag ni Jesus mao, "Martha, ang gipili ni Maria mao ang labing maayo." Now atong isipon, ang pag-prepare ni Martha og pagkaon, pwede na unta kato makapalipay sa Ginoo, kay ang Ginoo may iyang giserban. But unsa may tubag ni Jesus kang Martha, lahi ang tinubagan ni Jesus kang Martha, which is ang gipili ni Maria mao ang bililhon. So mga igsoon, ang atong pag-alagad dili sapat nga dili kita maminaw o magtuon sa iyang pulong, tungod kay mao man kanay atong basihan sa atong paginabuhi ing kalibutan. Hinumdumi kanunay nga ang pagpaduol sa tiilan sa Ginoo mao'y makapalig-on sa atong paginabuhi ing kalibutan. Hinaot nga sa gihapon magpadayon kita ng mga lagad kaniya uban sa iyang tabang o grasya nga dili kita mahimong madistract sa panghitabo karon sa paligid nato. Hinaot nga sa gihapon ang atong focus mahimong dili mawala sa mga plano sa Ginoo sa atong tagsa-tagsa kaginabuhi. Salamat o God bless kanatong tanan.